Okay, what's up mga ka-SP? Welcome sa Espirituhan ng Gasa. For this video mga ka-SP, adun ako ipakita sa inyo ang mga views sa mong gilakta, no? Kini nga biyahe mga ka-SP, wala ko kaubanan kaya na ako trabaho nga time. Kung nga ito ang vlogger for this video mo si Kwan, ang ito ang nag-iisang Justin Laguardia, ang nag-iisang Cardo Dalisay sa Espirituhan ng Gasa. Kung siya naka-video sa biyahe o sa mga mensahe ng kanuli. Kini nga biyahe mga ka-SP, dili sa tawanon, kundi espirituhan na siya kay dugay na mga daghangyo pod ang mga espiritu nga gibabantay sa Dios dinhi sa kinayahan. Naghangyo sila nga unta magian ang ilang lugar kung diin sila naka-assign aron makita gid nila kung kinsa ang sugo nga mao siyang kunuli. Kay kini man gud mga espiritu mga ka-SP nagapangita po ni sila og kaluwasan. Mao nga ginasumbong o ginasulti nila kang kunuli ang ilang mga matawag nato nga bagay hinanakit sa mga tao nga ilang gitagaan og orasyon, gitagaan nila mga gahom nga imbes gamiton sa maayo gamit noon sa dili maayo ang uban. Mano ang mga ka-SP, mga espiritu nagapangutana ka angkol kung masabay maayong buhaton para dili sila masilutan sa Ginoo paabot sa adlaw sa paghukom. Ang mga ka-SP nasayad ko nga lisod kay ling sabton kung tabanon tagunahuna. Pero kung nagatuon tag espirituhanon sama ka na mo magatugkad mo ani kay nagauban mo kanunay kay kunuli. Kung nakabulo mo kung sa binuhatan yang kunuli. Siyang kunuli mga ka-SP, igo lang siya gisugo sa espiritu, sa walaang espiritu nga mao ang Dios Amahan. Mao man gani nga mo reflection ni Kristo. Kay tanan nga mga sugo sa balaang espiritu ginatuman niya. Kung inyo may nasabaybayan mga ka-SP dinhi sa YouTube o doon na pud tay Facebook account, paki-follow lang mga ka-SP sa ato ang Facebook account no Espirituhan ng Gasa o adto na pud tay Facebook page Espirituhan ng Gasa vlog. Dira mo makaila mga ka-SP kung sige sa basang kunuli kay kasamtang wala taga subaybayan nini nga mga mensahe ng kunuli dinhi sa ato ang mga video dinhi sa YouTube. Maglisod tag sabot nini mga butanga. So dili lang siguro nako pass on kayo ang akong intro mga ka-SP. Subaybayan lang ninyo mga ka-SP paki-subscribe lang po dinhi sa ato ang YouTube channel o pag-click na po ang notification bell para doon kayo bagong i-upload, updated mo kanunay. O pag-usap, subaybayan po ninyo atong Facebook account, Espirituhan ng Gasa o sa Facebook page, Espirituhan ng Gasa vlog para magkailagod mo kung sikin sa basang kunuli o kung sa iyang papel din sa kalibutan o kung sa iyang katungod din sa kalibutan. Anong yan ang ibuhat nga dili man sa pare o pastor. Ngaunta, adunahan man na siya kinadto, kunya sa iyang pagdawat sa espiritu, ibiyaan niya ang tanan aron lang may katungod siya nga mosulti kay nagputli man siya nagbalaan sa iyang kaugalingon aron limpyo siya nga gamiton sa balaang espiritu. So mo gani mga ka-SP nga ana kanyang Holy Trinity. So aron yung masabtan ang tanan mga ka-SP, pakihuman lang ani nga video. So daghang salamat. Ito ba? Ay, ano dito na? Ha? Dito ta? Ha? Limahong aso lang yun. Limahong aso. Ay, mga aso mong lining. Grabe kinita dito no? Grabe yung biyahe tayo no? Tingog yung blower. Ano na tingin daw? Grabe din. Kinita din. Blower. Blower na kay gandar pa. Di ka grabawan ko nga dito matingog pa. Pero tingog dito. Mal tutok. Blower ba? Oh, kusog dugay sa murot. Nadugay sa murot. Isa wala. Blower ba? Wala lagi. Saka mong gaikot.
na to. Taas mo dahil ang tubida. Saka di kita dito, no? Patad Bitaw ka na. Bitaw ka. Ay, vlogger yun. Takdan. Surya po ito. Bitaw na rin. Gumda ko sa. Tara, diri Brad. Oh, guys. Pita, Brad. Dagar ang storage mo ha. Balay na ron, kuno ni Billy. Sa puro sa kabalaka mo rin kanan mo nila. Abot na nilatagan to, nas minto na. Ang tugalinaw. Kita kung sunglass na po. Okay guys, mulikaw na mi guys. Wala ko pa, may video ba? Kaya parang di masayang ito na to. Iboy na. Guys, barat na guys. Bitaw ng kamera. May dalang kutsara? Wala, magkamayan lang tayo ngayon. Ginamot ang tani ron. Masuk di kayo diri ko lang. Okay, abroad. Samtang Na guys. At sinagkabalaka ang namunor guys. Hirap road guys. Tawas ni ay guys oh.
sunod guys. Mga muno guys, nabahay pa guys. Going to Latagan guys. Ibya kami ay, wak mo record. Guys, kapag ibya. Saan siya ang lugar? Kung may paruhas no? Baka na. Bagyan ng mga Wala na guys, nagway na si Retreat tayo 15 guys. Diretso ta guys, padayon ta guys, siguro namin ang tara guys. Hinay lang guys, kaya raport yung dalan guys. Mga sniper rin guys, tuloy kayo. Tanawan yung dalan guys oh. Ano sa siya? Ano ka matapos? Putay gwapo dre. May paborito sa mga XRM. Ha? Muli mga paborito sa XRM. Sport. Kaya po galing buwan, yung pinipay hilang ka. Laga na? Mag 15 na lang yan, 15. Yan. Hindi na. Asa rin dito madalan yun. Boss mo dito. Paruhas? Tahanan na po mi guys. Tahanan na po mi guys. Kaya umigurumdum. Para po sa kirhili. Muli bagong ayo ron. Pero okay na lang diyan dito. Mo ba kayang sikli sa habis sa balik. Ah, diba? Ya tamas po sipil ko sipil. Ah, Uy tanaw. kabapayan ni. Sa luwas. Ha? Luwas mo. Ano bayang ni? Yung kababaw papurok lang. Hindi nga dito ba? Tanang nga bahada da. Highway lang. Ah, Hindi dito. na po batak. Doon lang dito. Ito po pa. Ito po siguro. Ya, salamat ha. Guys, padayon mi guys. Abanti guys.
Ikaw? Oh. Karon nag-agi dre? Oh. Oh, parihita ni. Siminto gid na pud putol lang. Suzuki Raider FI. Uy. Upload na po guys. Tawaran kita sir. Diretso ka diri, Wolf. Ketiga dua. Pangpangan. Taas kayo guys, oh. Pang kita mo na guys, oh. Pang na guys. Ay, nana guys, nana guys. Siminto, what mas siminto dito eh. Guys, pop na to guys. Guys. Mas siminto dito unahan dito. Ay, patayin sa ni guys. Grabe ka pang. Yung may tingkalan. Kapakawitan ka no? Dulu siguro faktor di rubber, pakai bawa rubber. Tumahan ko ako. Lagi lang. Pusing. Lagi lang. Dalam diurus ke sana. Naguna gyapon mi guys. Followed by Raider FI 115 Riders Marcelino Bundano. Nakulakon sila diri. Naman dahil sila. Saan lugarahan na diri, Busing? Asa ako pa ni Bangban? Bangbanan, oh. Kabangbanan Rojas? Hindi na akong pangbanan. Ruas na eh. Tingnan naman. Ito rin dito. Piling to na. Bang Rukas, bukas na yung sakop ni. Wala guys, grabe ka bahada, si Bida, bahada guys.
rider rin guys. Parang ano sa sandalan guys ba? Tapos ito. Ha? Ato? Kato? Ha? Diritos ko. Ilaw yan.
Daghang. Dito ruas ni. Salamat. Ruas. Subi na ta. Welcome to Ruas. Wala dre. Ako ka man. Subi na ta. Merinda sa dami guys, mag-merinda. Kita pag merindahan guys. Shout out guys. Hapit umod guys. Shout out sa mga taga Ruas diri no. Kami karon diri mga hospitanon. Tanawi sa si Papa dong murak na dito dong. Uy, taligsik. Sige guys, kayo may kita merindahan guys.
guys, kami na po inaulahin guys. Followed by Suzuki by 115. Okay. Babaw mo na ito, babaw. Tumuhin na lang. Tingnan natin. Saan ang kuha nito? Ang Green Hills? Ay. Kuya guys. Green Hills. Ano Green Hills? Namin trade sa Green Hills guys. Balik ito tayo pikas. Kuya kita lang. Yun guys, landslide dari sa may Green Hills. Control guys, bad control.
Gasa naman guys. Come to Green Hills. Puro lang. Green Hills Elementary School. Barangay Green Hills. Pare na. Last light. Last light. Katamang guys ang isuso guys. Videos guys. Banana tracking. Ay, katulad na namatay. Welcome to Antipas. Tapos ito tatambay sa banyo, wala naman tulpuan dito. Asa? Itong may ban nga disgrasya? Oo, nagkagam kayong traffic ko to, di ko makasinyas ninyo. Isinyas ko yung unang gamay, kay sultian ta mo. Yan na akong sinyas, yan na akong ko, ha? Yan, tapos dadan. Well, kay ring. Kung kita nyo, kay Permi, ay nagsunog. Bukali. Sinyas ko ba, kay dito tata, magkuhan, tambay. Traffic din ang tayo, hindi ko sinyas. Hindi ko na lang yun. Nandito sa dalan. Ang pwede mamarkin na ito. Wala ka na sa sila. Pag-irin nag-cook noon. Tututo lang oh.
ni kadali guys no kay paway sa kay nagandang espiritu diri nga yang yung paway sila kadali. Diba dito sa crossing mo, may tindahan dito? Lapidinis. Dili. Ay mga agarakan patagin na pa. Dai mga kuan diri kana gerindahan nga na mga takan yung talon. Then, last crossing no? Okay mga padukot pa. Kuan na nato diyan. Ha? Tira. Dinawgar to. Gani. Dai mo bato ko linis kayo. Lubong na to. Tayo ng bukit no? Dito takarang sa oras na. Dito ta kay nanay. Wala na tubig kay isa na. Kulay dito ba? Dito na pre auto no. Dito ta dito. Kaliwaton. Dito sa tiga. Siya. Ang tama laon na. Dito tawa para dito ma. Pero kompleto man ang palon diri. Asa ta mo lusot dong dili ra ta di palumo. Hindi po sa tao. Dito. Ito ta kasipas. Dobil to da. Ito yan, ako yung dobil. Sige mo na inyo. 100. Magpapulis guys, wala ko jud kuha nga video guys ba. Video po ko. Ikaw no. Sa sinan. Dada sa resolution. Kapulay sa liwi. Okay, dili na download ni 51 na. 55 na good. Ilaw, una dong. Ni ribo ni balal. Sumo padayon mi guys ha. Dahil sa pagpatayan. Pagpatayan sa kamaturan. Okay. Kaya kamaturan, mag-atay magpiluwasan. Sorry mo po sa mga kinayahan. Kaya gimingaw po sila, mag-usap sila. Wala to Brad. Hidung na ako din ha. Utong-utong na. Higit nga na ron. Ayun guys, padayon. Adrita. Kaya abli diri. Na pamikaron diri sa Kiab guys. Hey, na may kauban nga taga diri pod. Kiab.
Pahuway sa mga kadali guys ha. Pati pinapay ito sa imong ano. Wala sa ito. Pati pinapay ano. Dito ito pinapay ito. Kwan? Dito ito ba? Balik pada kwan? Panggutom mo nila guys. Ang kita ng kinapay guys. Pati matot ang tao. Dito na lang tapos manamatom nga ako eh. Ano mga tuloy na ito tao? Bugnaw na kayo. Bugnaw kayo dito. Kasi siya ka nagdala itong balong nga. May tao to. Dito. Dito na marami sud ni. Ni balon rin ako ano? Hindi, makita na to si kuan ito ba? Si Wala sa ikon ko eh. Natubot eh. Natubot eh. Speed lagi kaya dito. Putong ko siya. Ano yung mga kato itong pagkot pada sa lahong eh. Dito mo na dito. Dito mo na Padahil po miglagaw guys. Ano mo dyan dito? Yan udah mo dyan dito. Eh lagi mo ito Antipas na. Going to Antipas Road.
Giri guys kay magmerinda sa daw, magmerinda. Diri na may sa sentro sa Antipas. Kasi may tindahan nga kamerindahan guys. Asa kita makita ko. Dito. Tadi ta. Kamu ni kriminal sa Antipas. Bawal. So guys, namin diri guys sa big shop guys kaya magmerinda daw mi. Ako nagpili-pili ng mga kan guys. Person. So guys, padayon kami guys kay padayon na ako namin merinda. So padayon pud ni og yay. Padulong og asa dalan sa espiritu karon. Gasolina maka.
Tama. Okay, nanami sa highway guys. Patulong kami. Asa patulong ni ko? Diyan daw guys. Nami sa National Highway going to Alimodjan. Asa na tulong mo? Ah, mo dito.
Ito barangay. Galing ko dyan. Galing ko dyan. Sira bang? Dakop? Sa ulan? Dakop sa ulan.
motor na tabot. So guys, kaya na-overheat na guys. Namin diri sa mga idol sa Tampin guys. So, diri na nakupot doon guys. Kaya murag hapit mo guys. So, thank you for watching guys.